Anya laki din! Adda man ng motor ang nakatagtagaray. Ay, wen nga rod man. Lumanabas man hindi ta kalsadan. Asino ay aday ta nga agmotor-motor? Tamapan ko man ireklamo ije pulais. Jakman amo no asino day tananang. Tanawam man di tatawa no asinaw. Mabitla. Ninsamot Marlon. Jay nakalaslas tong akaaruba tayo. Wen nanang. Iso talaga. Agoray ka man, tabog kawak tiyawanan bain alalaki? Ay, bayamon nanang. Ay saan ang mabalain? Marwam! Makadkadlawa kaon, atunggal adda ka dito'y balay. Iranta na mo't ti lumabas dito'y balay nga agmotor. Sapay permiti tagari day ta motor na. Mala, aglisi ka di tatawa, Amelia. Tabog kawak man. Hoy! Nakalaslas tog kang agmotor! Kunametlan no asino ka? Ay, nanang, huston. Day ta high blood mo. Ay, ipabipinak, Amelia. Ipabipinak. Oh, anyatin mo ko ng pare. Oh, nagbayat yung kabil mo dito yung motor ko, pare. Adda apimig sa ti ungor na. Siyempre mo da. Nagbayad ka gayam. Iso kinabitak iti kaunguran, pare. Ay, sus. Mapansin nak mo siguro niya kras ko abalasang. Ay, sigurado Sino ay iti kras mo, pare? Di mo pa'y ayam mo, ni Amelia. Di karo ba yaw? Uy, nabayagan na kras ko kahit. Kit nakita na kangata mo ilangan nagmotor, alimabas iti balay da. Sigurado awan trabaho na ita. Iso asigurado nakita nak. Kedno ti kinabig sa ti ungor ti andar ti motor ko ay sus imposible adi na nangag. Uray la siguro ti manaw iti tawad niya, paray. Permi nakita nga rod ida nga agina at ti manaw iti tawad Aya, kita niya nga tinapasamak, paray. Kaslamat na ragsak ni nanang na. Agkat-katawa sa agpukpukaw. Git, anya nga tipukpukaw na kuma, paray. Kasto'y timpukaw na, paray. Wan! Mabalin mo nga umay arman ni Amelia. Kaslakas jay. Ay na, nagmayatin na pukaw na ita, pare Marlaw. Hoy, Marshal! Nanang, mapantan iti papananta. Ay saan nakalapdan? Kaya't ko ti agungal. Ay, nana, apay ka de. Ay, pasensyakan ka ni nanang Manong Marshal. Kaslama kaong ungat kayo, may. Talaga ang makaungungat ak itikabsat mo ang nakalaslas taon. Ni Marlon ka ditidakdakamatan yun, nana. Wan, no apay atunggal adda ni Amelia. Isumat ti umay na panagpataray iti motor ije sangwanan ti balaybay. Sapay nakatagtagari ti uni ije motor na. Ay ni Jackman amo ta. Apay nga ita kayo lang nga imbay nagreklamo, nana. Ay na, pinasensyak pa'y ngamin ni Marlaon. Ngam gaputan namin adon nga inaramid na, jakon mapasensyaan. Ay ala, bayan nyo, tabag akto ni Marlon, nana. Bagbagam lang. Ay, nanang, intan. Anya nga iti kayat yung aramidakan ko, nana. Tama, agasam ti epekto na kanyak day tangar aramidin na. Anya nga iti epekto na, nana. Aghay-hay blood account. Mapan kami manen agpa-doktor itakin ni Amelia. Tanakang at ngato manen ti bipek. Ay, unay mutin. Ay, nana, pasensya kayon. Ay, bayan nyo, taong takto ni Marlon. Ay, intan nanang. Naibagamon ti kayat mo nga ibaga. Ay, pasensyakan ka ni nanang Manong Marshal. Ay, awan anyaman na, Amelia. Ay, pumimpintas ka lata, Sikamat, Manong. Bagay mo ti atid do gabok mo. Sumeksiksi ka pa Ala ni Manong Marshal. Ay, intan, Amelia. Ay, sige Manong. Mapan kamin. Ituloy mo ti agbalsig. Kasla di mo mat kabailan na balsigan day tabal-balsigam. Ay saan? Napigsa ka, Amelia. Uray pa isa nga bukila kayo kabaila kabalsigan. Malalaki na ito'y kulaman.
talaga nagpintas ni Amelia. Agar aram kan samatan kini Amelia akras ko manong. Ne, adda ka matgayam dita. Itay kay pala buy-buyaan dita ruwar ka da Amelia. Nasiputak di pa ng ming-ming-ming mo kin ni Amelia. Kasta launay ti isam mo kan ko ana. Kalas mo ayan ni Amelia. Kahit, anya ngay, isungarod ama panak agpapapansin kan ko ana. Agpapapansin ka? Isumat gayam nga imay nagreklamo ni nanang na. Anya nagreklamo? Nakaung ungor ka no unay, di pa nagpatpataray mo iti motor mo, di ta sangwanan ti balay da. Agpapapansinak nga raod. Sana nasayat ay tangar-aramidam. Tamom, gapo iti naramid mo. Nag-high blood jay nanang ni Amelia. Oho, saan ka mamati? Apaya saan ka mamati? Kat mapandangarod ipa-check up. Basta, di mo ag-agawan ni Amelia. Kukwak ni Amelia. Armak dayay. Siyak ti mga sawakan ko ana. Nagturay kang agsasaon. Imbag kumamit no kayat na ka. Kahit asino kumati kayat na? Sika? Ay, awan imbag ka kakasta. Agtal na ka man sika, Marlon. Pare, kita aman dahi ti motor ko. Apaya paray. Kaslawan mo't preno na. Ay sos, delikado awan preno na paray. Pare, yakpay kayat ti matay. Masapol ang maasawak pa'y ni Amelia. Ay kito na. Takitag man nun nakapsot ti preno na. Wan pare, masapol ang makitam. Isupay dito ti paspasikat ko kini Amelia pare. Ay kito na. Panog ko na, medyo nalukay. Ito'y preno na paray. Kahit, iya puram ang arod. Masapol agumahatang kay ti tornilyo paray. Paggatangak nga iti tornilyo. At dalakaw ni Manang Dominga. Linukatanan ka, di paggatangan iti motor parts paray. Ay kit nasaya at ano kasta pare? Tada paggatangan iti motor parts dito yung lugar tayo. Wan paray, nalakalaang tilako na ni Manang Dominga. Ala, inakman nga rod gumatang. Sigamat gayam tagsagsagawi siyo. Aywan manang, siyak ngagpaiso. Siya ka di ti sagsagawi siwam. Ay, saan? Hapay ko maasagawi siwan ka nga eh. Saan ka di a beautiful para ken ka? Tauray la, kagatin na ti bibig na. Ay sus. Ay kwa, Manang Dominga. Dominga ko namlatamot din pabakitin nakmet na unay. Ay saan ka di nga adayo abak bakit kangam iti siya? Wan, ay na, age doesn't matter. Saan ka di? Anya? Anya ti bagbagamon manang? Ay kwa, gumatangak man iti tornilyo ti motor? Anya a klase a tornilyo, babe. Ibagam, kompleto At idog, ababa at tornilyo. Libre pa'y para ken ka. Ay sus, nagmayatan no kasta, Dominga? Babe. Ay, nagsakit iti lapayag ko amakangag iti kasta. Sus, bayamon, libre mat. Babe ko namot ang arod kanya. Babe. Ikamot at i-feeling na. Kumbaga, with feelings ako nada. Babe. Ay na. Nagmayatin adenggan, babe. Nay, sagmamanungan na ito ginatang mo tornilyo paray. Uy, pare Marlon. Kasarsarita ka. Apay, kaslamay taytayam mo na ita panunot mo na nagkapurita auto supply ni Manang Dominga, paray. Ay, pare, adaya damdamagam. Damdamagag, no sagmamano da ito yung atornilyo. Ay, libre data. Saan ko abinayatan? Anya? Libre? Ay, nagswerte kamit din ta libre, paray. Apay nga libre. Anya, tinaramid mo ka ni Manang Dominga, ngay. Kinidayam samay to. Ay, pare, jakman amo akursunada nakgayam ni Manang Dominga. Anya?
Ay, di ka man nagangangaw ti kasta paray. Ayun pare. Ket no permi akil-kiligan iti nakita na. Babe pa'y nga rod ti awag na kanyak. Ay, nagswerte kan paray. Anya aswerte nga ipagpagamay. Ket no ni Amelia ti crush ko. Ken may sa bakbakatan ni Manang Dominga para kanya. No ni Amelia paray, agparigat ka pa ilang agaram. Saan pare? Kaya't nak ni Amelia. Nga ta, Wen. Ket no agsabat kami. Kasta unay ti isam na kanyak. kinudamag ko dito'y lugar tayo, ani manong mo, Marshall, ti kaya na. Ay saan ah? Nagkunamot ken ka? Ay, nangag ko lang, paray. Saan ka masaksakta na? Tay dandanon ko lang, tinangag ka. Ha? Taman kiti aginom pare. Ni, yak pa natarimahan ti preno to'y motor mo, paray. Basta, inta aginom. Payat man lang, tiyan ti motor ko pare. Uwan, paray, nagpigsa. Makatitilang. Matitilang amin nakaruba. Ang nangaronan ni Amelia, paray. Isungarot ngayon sa ko dito isang wanan ti balay dato yung motor ko. Tapno agpapansin akin ko na pare. Adangatan ni Amelia dito palay da, paray. Hoy! Sika manain! Ay, sos. Hinahanan mo dito, paray. Agong ungay. Ayun. Pang-upang-uran kayo, da kayo ang naglalastong katataw. Ah. Imbag pa'y timutaw, at da preno na. Ngam da kayaw, awan preno ti kinalastog yaw. Ay, paray, pumanaw tan. Mala pare, glugan ka nga rutan. Tapo manaw tan dito eh. Narigatan ti mapang or ti pakal. Aginom da pa'y, paray. Kurang pa'y dati nainom da. Ay, Ginom ta ba eh. wala, kaya't ko pa'y, paray. Kagura nakmatan kinanang ni Amelia. Ay, uwan nga rin, paray. Kasano makapurma ak nga higit kagura nakmatan. Kasano nga iti aramida. Ay, dahil ta tinaskin, napanunutin ta. Kasano nga ta? Kasapulan ta pa iti arak pare. Nakitak da Marlon, kan tigayim na nga agin inom ijay karubak a kantina, Marshal. Ket no addamanen inaramid na abasol. Ala, anyamot ni babe ko, tanagaramid manen iti basol. At dapay na nga tangagin inom. Wen, inkaanawaan idang. Bay ampay laang ida. Tamapanak pa iye balay da Amelia. Kasaritak ni nanang na. Agong unget manen. Gapo iti naramid ni Marlon. No kasta, siya kon ti makisarita kin ni Marlon. Sikan? Kabailam nga aywen? Wala, siyak pa iti kunam. Iso day pati paglay nga, ti mga yayo. Imayak dito'y balayo, Amelia. Taumayak dumawat iti dispensar kin ni nanang mo. Gaputikas diya nga inaramid ni Marlon. Agin inanan ni nanang ko, na high blood ka ni Marlon. Kunak nag-relax pa'y laeng. Ay, kasta ka di. No kasta. Mabalin asikan tulangan ti magisarita ken kuana. Anya ka diti kayat mo nga ibagakan ko, ana. Ibagam nga... Amelia, talaga pumimpintas ka. Agayatak matenkan ka. Dayta ka diti kayat mo nga ibaga? Daytoy man laangan riknak ti idanon ko ken ka, Amelia. Tatalaga nga ay ayaten ka. No, amumla ko matiriknak para ken ka. Anya ka diti marikriknam. Kasmat dita marikriknam. No kasta. Ay ayaten nakmat. Ibalikas mo kuma. Diya kaya ti asumpat. I love you too, Marshall. Wow! Addan girlfriend ko! Karuba! Addan girlfriend ko! Awan
mo ka basol ko kininanang ni Amelia. Nuapay akas jela unay tirulod na kanyag pare. Pare, ada tao di talikod na. Di na kuman but-but ngan pare. Butbun ngan kaya pare. Talagang ada tao di talikod na. Talyaw mo na. Manang Dominga. Babe ko naman Babe, gayam. mabalin nga agtugawak dito'y abay mo, babe. Ay, gato na. Ay, makadlawa ko na. Kasapulan yun sa mo titi privacy. Wen, kasapulan mi. Ada ka di papanam. Inkan. Ay, sige, panawang kayo, pare Marlon. Inkan. Wen, pumanaw ako, Manang Dominga. Sige, makabukay doon. Ulawag sa madan. Di ka madanagan, babe. Siyakti makaamukan ka. Anya lakit din ni babe ko. Apaya nakaul-ulimak dito balay. Saan sama tanagaw awid ni Marlon. Payman. Marlon! Marlon! Ne. Awan mati sumungbat. Tinasayaat. Inak man dita silid na. Ne. Nakalukat matiri daw di silid na. Nimat Marlon kan Dominga tinakaturog. Marlon! Marlon! Shh! Marlon! Manong? Ay, rumor ka tagsarita ta. Apay, Manong? Anya nga apay? Kakaidam ni Dominga. Anya ti kayat nasawan da ito'y. Agasawa kami na. Kayat mo asawan? Wen, pakasarak ni Dominga. Ala, ading ko. No day tati mo mapagsayaatan nyo. Ay kat aramidam. Manong? Nasayaat ading ko, ta nakapagpanunot ka matlaan. Amom, dayawan ka ading ko. Manong? Husto launay ti inaramid mo. Di ka unay agdurdursok. Kas kung maiti motor, pataray ka pataray, nga awan man lang ti preno ako nada. Ngam gapu iti dayta nga inaramid mo, kasla nagpreno ka maten. Ket nakapanunot kay ti husto. Day talaang tirumbang ading ko. Ay, Manong. Maala, nasaysayaat nga rod, nagkalaysa kayon nga umuna. Umuna? Ne, apay, adda ka di sumaruno Manong. Day ta kumatibagakan ka ading ko. Ngam, yan tangay, nakapagsarita tamutan, ibagakan ka ading ko. Adamot na nagkinaawatan mi kini Amelia. Anya? Nukas ta Manong. Agayan ayat kay matan kini Amelia? Uwan ating ko. Kat isuan na ibagak. Nga ala, umuna kayon nga kalaysa. Kat sumaruno kami matan kini Amelia. Bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.